sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Atong gisaulog karon Biyernes sa ikaupat na semana sa Kwaresma. Muipikto po dinhi sa ato sa probinsya sa Sugbo ang enhance nga atong lockdown. Atong iyampo nga kini mao mga paningkamot sa atong gobyerno sa atong simbahan magmalampuson unta sa pagsumpo sa pagpadayon sa pagkuyanap niining COVID-19. Ug aron maandam ta sa pagsaulog niining misa atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nag-andam ikaw o Dios og mga panabang nga sibo sa among kaalaot. Itugot nga madawat unta namo uban sa kalipay ang imong panabang, makita kini sa among santos nga kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sayop ang gautang mga tao sa ilang pag-ingon sa ilang kaugalingon. Ang atong kinabuhi humubura o puno sa kasakit. O kung moabot na ang katapusan nini, wala kitay kalingkawasan. Walay naibaluan nga mibalik gikan sa kalbutan sa mga patay. Ang mga matarong nga tao walay kapuslanan, kundili mga samukan lamang. Busa mangita kita gigayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat, nagpasangil sila kanato nga kita nagsupak sa balaod ni Moises ug naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Nangangkon sila nga nakaila kuno sila sa Dios ug nagtawag sila sa ilang kaugalingon nga mga anak sa Ginoo. Dili kita makagwanta sa pagtan-aw sa mga tao nga sama kanila. Ang ilang kinabuhi sukuhi sa tibuok natong panghunahuna. Lahi sila sa ubang mga tao, lain ang ilang mga paagi. Nagunahuna sila nga ang atong sukdanan sa pamatasan, ilabihan kadautan, nga kinahanglan likayan ang tanan nga atong gibuhat. Nagpagadbo sila nga ang Dios mao ang ilang amahan, ug nagtuo sila nga human masulti ug mabuhat ang tanan. Ang mga matarong lamang mao'y malipay, apan tanawon ta kung tinuod ba kana. Tanawon ta unsay mahitabo kung mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayud nga anak sa Dios. Ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa sulayan ta sila. Ato silang daog-daogon ug sakiton. Kunya sutaon ta unsay kamalinawon ug kamakatuganganon sila. Sutaon ta asa kutob ang ilang pag-agwanta. Silutan ta sila sa usa ka makaulaw nga kamatayon. Sanglit nag-ingon man sila nga ang Dios maoray manalipod kanila. Niingon niini ang nahuna sa daotang mga tao. Apan sayop sila. Nabutaan sila sa ilang kaugalingong kadaotan. Wala gayud sila may balo sa mga tinaguan sa Dios.
Wala gayud sila maglaom sa mga ganti sa usa ka kinabuhi nga balaan o walay bulig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio ang tutubag. Ang Ginoo aduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ang Ginoo haluol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Ang Ginoo nga natigharong sa nagbuhat ug daotan aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Pagtuwaw sa matarong nagpatalingho kanila ang Ginoo ug sa tanan nilang mga kalisdanan giluwas niya sila. Bag. Ang Ginoo haluol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Ang Ginoo aduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Ug lawason niya ang mga naguol. Daghan ang mga kagul-anan sa matarong, apan lawason sila niining tanan sa Ginoo. Ang Ginoo haluol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Bantayan niya ang tanan niyang mga bukog. Walay usa kanila nga mabali. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga modangop kaniya. Ang Ginoo haluol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Basa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Yaon ikaw o Ginoo. Humani ini misuroy si Jesus sa Galilea. Dili siya buot musuroy sa Judea kay ang kadagkuan sa mga Hudyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna hapit na ang pangilin sa mga payag. Sa nanglakaw na ang iyang mga igsoon ngadto sa pangilin, si Jesus miadto usab apan wala siya magpasaya-saya. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba mao kini siya ang ilang buot patyon? Tanawa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisag unsa batok kaniya. Tungod pagkaha kay nasayod ang mga pangulo nga Mesiyas siya, apan inig-abot sa Mesiyas, walay makasulod kung walay masayod kung taga-diin siya. Apan kitang tanan nasayod taga-diin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, miingon siya sa kusog nga tingog, nakaila ba gayud kamo kanako ug nasayod ba kamo kung taga-diin ako? Apan wala ako muanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod. Wala kamo makaila kaniya, apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako. Unya gisulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw o Kristo. Nagsuon, nindot kayo ang atong pagbasa karon hasta ang atong salmo o ang ebanghelyo. Gipakita ta ni Kristo nga siya Dios, way nakaila sa Dios, way nakaila diin siya gikan, pero iyang gigamit ang atong kinabuhi isip tao, kahimtang nga tawhanon, mo nang natao siya sa usa ka inahan, nagtubo siya sa usa ka pamilya o diha sa usa ka lugar. Mao na nga matrace na kung diin siya gikan. Pero ang gisulti ni Jesus dire, wa mo mahibaw kung diin ko gikan. Ako rin hibaw diin ko gikan. Kani usa ni kakamatuoran mga igsoon nga kitang tanan pulos ta gikan sa Ginoo.
Nya kinsa tong mudawat nagikan siya sa Ginoo, makabalik ngadto sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, dunay duha ka klase sa tao dinhi sa kalibutan. Ang tao nga dautan o ang tao nga buutan. Ang tao nga matarong. Ang tao nga matarong musaway sa buhat nga dautan. Ang tao nga dautan masuko sa buhat nga matarong. Masuko gid sila kay para nila ang buhat nga matarong ug ang taong matarong supak sa ilang kalipay. Muna para nako kining tanan kasakit sa kalibutan apil na ning COVID-19 pulos ni mugna sa dautan. Kay matod pa diri sa mga dautan bikono atong sakiton sila. Atong tan-awon kung makaluwas ba ng ilang Ginoo nga ilang gitawag nga mo ilang amahan. Murabag ang paningkamot gyud sa dautan sakiton, unya patyon pagyon, silutan nato sila sa makauulaw nga kamatayon. Muna karon murag magkatawaan ni ang dautan kay mura naman tag ni ok-ok. Ya tanawa, wa na sila magmisa, ingon sila ang misa gamhanan, ingon sila ang misa makaayo. Tanawa, wa na sila misa, wa na sila prosesyon, sige na ros nagpagakpak. Pero matod pa diri sa atong Book of Wisdom sa unang pagbasa, nabutaan sila sa ilang kaugalingong kadautan. Wala gayud sila mahibalo sa mga tinaguan sa Dios. Wala gayud sila maglaom sa mga ganti sa usa ka kinabuhi nga balaan o buhay buling. Niini ding panahon nga kita murag i-persecute sa dautan dinhi sa kalibutan kay iya man ning harian ang kalibutan mo na makahimo siya dinhi bisag unsa. Kining maong persecution ni aranis kalibutan. Nya kitang mga tao ni as kalibutan, di man kalikayan, mangwa man kita dinhi, mga matay man ta, either mamatay ta sa COVID or mamatay ta sa kulata, mamatay ta suyop, o mamatay bataan ng mga AIDS, o mamatay ba ta sa pagkaway kaon, kaya wala na batay kaon karon kaayo, or mamatay ba ta sa atong heart attack, kay nabalakan na ta, o sa may itong kamatyan ng kalibutan, mga matay kitang tanan. Pero asa man ang atong paglaom, mulaom ta nga dunay ganti, basta magbinuotan ta dinhi sa kalibutan. Nakaron kinsa man ning tinuod nga buutan? Di kuno, kamo diya buutan mo mga igsoon, kamo buutan mo dinhi. Kita ron nanimba dinhi bisag juter na tagayo buutan kata kay tungod nanimba kita. Way siguro. Kinsa man ang tinuod nga buutan? Ang tinuod nga buutan matud pa sa tubag nato sa Salmo kanang duol sa Ginoo. Kay ang Ginoo may pinakabuutan, pinakamaayo. So kung duol ta niya, buutan ta. Nakaron unsa may makapaduol nato matud pa sa atong tubag. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Dili lang sa bakbak. Kusog man kita mahinulsul no, kusog kay tanan. Sige na, sorry na. Sorry na ana. Sorry dayon. Usay anas text. Sorry na gani. Ana, sorry. Naranas bakbak. So ang mahinulsulon di ay tinuod nga mahinulsulon nga makapaduol sa Ginoo mao di ay ang hinulsol diri sa kasing-kasing. Kay ang sala god naa man gyud sa atong interior na chamber sa atong kinabuhi. Ang sala wa man diri sa exterior, bunga ra man siya. Ang sala naa gid diha nga pundo sa atong interior. Example lang daan, unsa maroy naa sa imong kasing-kasing hunahuna, kahadlok o pagtuo. Kung galuklok diha ang kahadlok, inigbunga ng maong kahadlok, sala. Kay hapit tanan nga dagkong sala sa kalibutan, tinukmod sa imong kahadlok. Mao gid na. Tanan hapit kana lang dagko kay sala sama ng abortion, kadako anang salaa. Nya ngano na hadlok nga maglisod sa kinabuhi. Dako sa kay nang sala kanang graft and corruption, sige pangurakot. Nya nganong mangurakot man ang tao, hadlok sad nga magkalisod o mawagtang ang iyang gahom. Sala sad nang pag-transplant sa imong genital organ. Yang anong imo mang i-transplant,
hadlok kang mag-antos nga mag-atubang anang wa magkahiusa nga lawas og imong sexual orientation. Hadlok kang mag-antos. Nganong ang bana mga bitman dako kay nang salaan. Hadlok siyang mag-antos nga magtan-aw siyang asawang bati na kay gnaw. Nung siya gitorture ba? Nganong mag-divorce man, hadlok sang asawa nga manghubag iyang naong sa kulatas iyang bana. So, pulos-pulos kahadlok. Mao na siya nga ang kahadlok di ana diri sa ilawom. Kung saan man nato paghinulsol, atong ilisan o paglaom o pagtuo nga kining kinabuhi dinhi sa kalibutan mulabay. Gani gipahinumduman ta ni COVID-19 nga lumalabay ang tanan. Way kapuslanan ang tanan. Ang atong trabaho, way kapuslanan kay paundangon raman di ta anytime ni COVID-19. Ang pagmisa, kaning misa dinhi sa publiko, way kapuslanan kay ipahunong raman di ni COVID-19. Biyaan ra gini. Muna isip ako pare, di lang gyud ko mahangol anang kolekta. Kay kanang kolekta, wa gid kapuslanan, maundang ra gid na. Karon nanay obispo, mga pare nangamatay. Wa na way siguro kining misa karon sunod semana wa na tay ika-upload. Kay ang tig-upload namatay na. Og nisunod ang tig-misa. So inana ragon ka wa ta kay ba. Lumalabay ra gid ang tanan. Apan dunay dili mulabay. Unsa man ang atong ganti sa atong kabuutan. Ang Ginoo nagpasalig niini og kinabuhi nga way katapusan. Mao ni atong isintro, mo ni atong iilis ang atong kahadlok. Mulabay rata, mulabay. Pero dunay nga paabot nga purting nindota nga ganti dito sa langit kung makabalik ta sa atong gigikanan. Si Kristo miingon, gikan ko niya. Niya si Kristo nakabalik sa ngadto niya. Munang mi-declare si Kristo, ako mao ang dalan, ang kinabuhi, kamatuoran. Ako mo'y dalan. Walay makaadto sa akong amahan nga di mo subay nako. Nya unsa may kinabuhi ni Kristo? Kinabuhi sa paghigugma, kinabuhi sa pagsigi og sangyaw sa maayong balita, dili sangyaw sa kahadlok, kung dili sangyaw sa paglaom, sangyaw sa tinuod nga kinabuhi nga atong mao'y punteriya aning atong pagpuyo dinhi. Kaning atong mga kaigsuonan na karon nakigbatok sa COVID-19, labi na gid in town kining atong mga frontliners. Dagko na kini silang puntos dito sa langit. Muna kita kung gusto tang malangit, ala pag frontline kung tagaan kag kahigayunan kay dako kay na siya na heroism. Mao sa gibuhat ni Kristo sa dihang ni atake nagmaayo ang sala sa kalibutan ni frontline siya. Motong pag frontline na niya, siya mo igibitay sa cross. Unang panig-ingnan sa kinabuhi nga magpakahiro ta para sa Ginoo. Dili magpakahiro tungod sa atong kahadlok nga murag siguroon gid nato nga kita gyud mabuhi, bahala na nang uban og mga matay sila. So karon makighiusa ta sa tibuok kalibutan apan una natong langkaton kining sala sud sa atong kasing-kasing nga ang pinakasentro ni anang maong sala mao ang kahadlok nga mamatay, kahadlok nga masakitan, kahadlok nga mag-antos. Ang taong matarong dili mahadlok mag-antos, dili mahadlok mamatay tungod sa paglaom o sa ka-excited na musud na siya balik ngadto sa langit. Magampo kita puno sa pagsalig ato karong ipadangat ang atong mga panginahanglan ngadto sa atong may gugmaong Dios ug malaumon kitang moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo Dungga kami. Alang sa atong Santo Papa nga Francisco, sa atong Bispo si Papa Jose, nga ang Ginoo mag-amping o maglig-on kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong nasod, nga ang gugma o katarong maghari na unta sa atong kapupud-an, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
alang sa mga makasasala o wala makaila ni Kristo, nga unta ilang nang makitaan si Kristo pinagi sa mga panig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong katilingban nga ang pagtinahuray o pagtinabangay mamahimong instrumento sa kabag-uhan o kahiwasahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayo na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga mabanhaw na sila ngadto sa hingpit nga kalipay diha sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing. Dawata kining among pangamuyo nga gituboy namo kanimo sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo sa sakripisyo Kristo alang sa pagdalo Pagmaya sa yanganan, alang sa sa tibuok ng santos na simbahan. O Dios nga makagahom sa tanan, ang makaalim nga gahom niining sakripisyo magpalingkawas unta kanamo sa sala ug magtabang kanamo sa pagduol kanimo uban sa putli nga kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo nga anaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagbadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mahalingan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud tong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Roque ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo ni Jesucristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hanggalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ang dahog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta karon ang atong panag-iligson. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo din ako ang iyong kalawat kanimo, madamulong ka maayo.
Crucify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me, passion of Christ, give me strength. Heal me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee. Magampo kita sama nga nausab kami gikan sa karaang kinabuhi ngadto sa bag-o, itugot Ginoo nga kami nga mibiya na sa daan nga kadautan, mabag-o usab sa kasanto sa kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Pirata alang sa COVID-19. O Diyos sa among amahan, misapit kami kanimo, nining panahon sa among paginahanglan. Nga unta, mapanaligdan mo kami, batok nining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiya ni ining mga virus, ug sa pagpakgan sa pagkuyanap ni giyahi ang mga kamot ug labdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o binuyugan sa kuang. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit na mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay, alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo, diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer, Manindog Paliw. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang mga langitnong ganti or heavenly rewards. Nya ato ra ning makab-ot kung kanunay tang mahinulsulon diha sa atong kasing-kasing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dalo ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.